kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This is my body, which will be given up for you. Mga suking tigpaminaw ning maong estasyon 92.5 DXAA sa napahibalo na ning maong estasyon sa nangaging higayon no nga napahibalo nga pagabuksan karon ng bag-ong tulumanon nga giuluhan The Woman I Love kunang babae nga akong gihigugma. Siguro daghan kaninyo ang natinga kung ano nga ang maong usa ka religious program no giuluhan og The Woman I Love. Siguro ang uban kaninyo naghuna-huna ba og love story ra no between sa kababae ug sa kalalaki. Pero angay alang niadtong mga nasayod no sa Biblia, ang babae wala lang nagkahulugan no og kanang babae nga kanang atong sagad nga mahunahunaan. Sumala sa Biblia ang babae nagpasabot sa atong mahal nga inahan sa pagtuo, Mama Mary, sa mapananglit sa atong mabasa sa San Juan Kapitulo 2:4 din ang atong Ginoo nagtawag sa iyang inahanog sa kababae. Ang babae nagkapasabot usab og simbahan o ang katawhan sa atong Ginoong Jesucristo. Din sa dihang iyang gipanag-ing ang simbahan o babae kay siya matud ba siya man ang bana. Hiusahon magyunano ang lalaki o babae. Si Kristo mao silbi ang bana o ang babae mao ang simbahan. Kung basahon nato ang pinadayag Kapitulo 12, tudling 1 ngadto sa 5, ang
Ang babae nagpasabot ni Santa Maria o nagpasabot usab sa simbahan. O dinhi maong tulumanon no mga suking tigpaminaw no. Inig maong istasyon atong isentro pagayo ang babae nga nagpasabot sa atong inahan sa pagtuo Santa Maria o sa simbahan. Mga suking tigpaminaw kung nakabasa mo sa komentaryo sa Biblia no, ni Saint Jerome. Di niyang gikomentaryohan ang pinadayag Kapitulo 12, 1 ngadto sa 5. Ang babae nagpasabot kuno og duha. Si Santa Maria ug ang simbahan. Hinuon ang uban natong mga igsuon nga nagtuo gyapon sa Biblia. Ang ilalang pagsabot sa babae maura gyud no ang bag-ong Israel nga mao ang simbahan. Pero ang atong Santa Iglesia na Romano Katoliko nagatumbok sa duha ni Santa Maria ug of course no sa simbahan. Kung ato ragong basahon no mga suking tigpaminaw ang pinadayag 12. Dinhi sa King James Version. Kahubad sa Biblia, matod pa sa pinulungang Ingles. And there appeared a great woman, and there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun, and the moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. Kinsa maning babae ang ipasabot nga adunay korona nga 12 kabituon. Ato ning mahibawan sa versikulo 2 kung kinsa. Matod pa, and she being with child cried, travailing in birth, and pained to be delivered. Wa may layang ipasabot nini mga suking tigpaminaw ang ato mang Ginoong Jesucristo. Kinsa may iyang inahan no, sa atong Ginoo, si Santa Maria. Mao nga ang atong simbahan din gihugtan sa komentaryo ni Saint Jerome no, sa Biblia nining pinadayag 12 nagsentro gayud ni Santa Maria kining woman nga gipasabot dinhi. Ugunya kung atong ilahos pagbasa ngadto sa 6 taas-taas man nagpasabot sa katawhan nga gilutos. Kung atong diretsuon gyud pagsabot sa mga katawhang gilutos sumalas Biblia mao ang simbahan. Katawhan nga mga kinubos ni Kristo, mga tinawag, katawhan nga iyang pagaluwason humala sa Efeso 5:23. Mao nga ang atong simbahan nagatudlo o nagatumbok sa duha, si Santa Maria o ang simbahan kung magkisgot nagalig babae dinhi sa Biblia. Ugunya atong paghimugatan dinhi sa atong tulumanon. Akong dadon diri no. Kung ano nga ato ning kinahanglan gyud tagaanog pagtagan. Giuluhan nato ang babae nga akong gihigugma kini mong tulumanon tungod kay daghanan kanato dili man gyud na matuis. Ang kinahanglan gyud og gugma, di ba? Be, kamo karon nagpaminaw kinsa man kaninyo ang wa magkinahanglan gugma. Gani uban nato na ay mga sad experiences about sa gugma. Di ba? Tungod kay nagkadaiya magud ang atong meaning, no? Ang atong pasabot sa gugma. Wala ba mga pattern sa gugma nga gitudlo sa atong Ginoo? Mga suking tigpaminaw, kung atong pahimugatan ang atong pagtuo, kung gusto ba gyud ta masayod ba unsa gyud ang gugma, wa magyulain atong paingnan mao magyud ang Dios. Kaya ngano sa Biblia naghiskot unang Juan 4:8 nga ang Dios gugma. Ang Dios gugma. Pangutana pod unsa man ang gugmaha? Unsa man ang Dios nga gugma? Di man na nato mahibawan kung dili ta magtuon, no? Dili ta magsusi.
Dili ta mangutana niya, no? Unsa ang gugma, no? Nga mao ang Dios. Kung atong itandi ang gugma nga naa na hibaw nato kasagaran, no? Gugmang tawhanon. Kung pangutan-on ka, nganong nahigugma maganang usa ka babae sa may mong gibasihan? Ikaw, Brad, tana kasi mong higala pananglit. Anong nahigugma mga anang imong uyab? Sa may mong gibasihan. Kasagaran yun nato, no? Kung magtugal lang sa Tinoo tungod kay maaniyag siya. Guwapa, no? Mayog dagway. O di ba ka tungod kay mayo siyang batasan? So ipasi nato atong gugma, pinagis makita nga dagway o pinagis sa iyang batasan. Pero ang pangutana, what if kung mamahot na og dagway? For example, madisgrasya ang imong uyab nga gihigugma. Madistroso na iyang dagway. Naon sa man, gibase man imong gugma sa pananaw, yan maot naman, sumawala na sa imong gugma. Sumuna makapangutana taniya na kung kanang gugma husto ba na? Ibase sa pananaw. Yang uban, maulagi, kung dili ibase sa dagway, ibase sa batasan. Kaya mo ingon man po ng uban nga, awa na ko ibase sa dagway. Ibase na ko sa kining batasan. Kaya sao man ang nawong maot daig batasan. Pero nagihapoy bikil na, no? Nindot, paminahon nga batasan imong gibasihan. Pero pananglit og maminyo na mo. Then mo ango-ango na. Mamaot ng batasan, no? Sakripisyo ng yoga na. Wala na po di mong gugma kay batasan ni mong gilantaw. O di ba ka, ni kalit lang o ka, sana, palainom ba ka, palahubog, na mawala na imong gugma. Kaya sa Biblia ba, dili ra basihan ang kamaot sa batasan na imong bulaga na imong pikas. Para bagay yung mga pag-antos nga gitudlo. Atong hinumduman nga ang gugma sa Dios, itawag nato nag kanabang way pagkapalong o eternal. Dili mausug. Ang gugma sa Dios padayon gyud na bisag unsa pa ta. Mo ni kini atong tulumanon atong paningkamutan dinhi nga unta masayran nato ug di lang kay masayran makinabuhi gyud. Kung doon natin higugmaon maparehas gyud sa Dios pa nga never ending. Never ending. Gunya mga suking tigpaminaw, kining atong si unang daan nga isentro nato pag-ayo dinhi ang atong gugma ni Santa Maria o sa simbahan. Ang format gyud niini mao nga atong itayag gyud ang mga pagtulunan sa simbahan mahitungod niya, no? Santa Maria sa simbahan ug labi na gyud sa mga punto din wala kaayo masabti ba sa uban nato mga igsuon o hinungdan nga namiya sila, nang gitawag nato our separated brethren. Sa mapananglit nagisgutan man gud sa unang Timoteo 2:5 nga usaray tigpataliwala. Kunya ngano man nga isipon man nato si Santa Maria nga tigpataliwala. Kana ra bang tigpataliwala nga gisgutan mao nga atong Ginoong si Kristo unya usar man. Kung atong himuong tigpataliwala si Santa Maria di mo daghan more than one day. So ang gitudlo sa atong simbahan matud pa sa uban atong mga igsuong nahimulag usa ka sayop. O nga angay talikdan. Mao nga kining mando usab, no, gini bang prinsipyos gugma ba nga kung doon natay lagi gihigugma di man gyud ta makaako ba nga pasipalahan ang atong gihigugma o magpabilin nga wala masabti, di ba? Kung nahigugma ta sa atong anak, kung lapasan na gali ang katungod, ato man yung labanan ang iyang katungod. O bisan kinsa nga atong gihigugma ato yung labanan, di ba? Yan kining ubos nyong igsuo, no, si Shelbert nga siguro uban kaninyo nakailanan nako, no, sa atong radio call, no, Veritas. Sayod mo nga sa wala pa ta diri sa maong istasyon, no, kung ko ninyo nadunggi batasan na yun nato na, no, nga
Muhatag ang mga katinawan may labot na stong pagtuo. Unya sa dili panako yun ipadayo ning puntuhan no? May tungod sa babae nga itong gihikupa. Atos lang ipahinumdum kaninyo nga karong adlaw di ay no? Kapistahan sa Diyos nung kaluoy no? Kung Divine Mercy. April 15, 2007. Doon ako'y gamayng basahon din sa libro nga nag-iya niini sa kainilapod nga pamilya, hindi ko lang hisgutan ang pangalan. Ipausul lang ko nga libro kay haron magamit po nato din sa tungtuluman. Ngano nga kinibang adlaw atong sa ulugon ng Diyos tong kaluoy. Kaysa diary god ni Sister Faustina no, kini atong giilabang nga the Apostle of the Divine Mercy. Isgutan man gud niya siyang diary kining mga pulunga. No soul will be justified until it turns with confidence to my mercy. And this is why the first Sunday after Easter is to be the feast of mercy. And on that day, priests are to tell everyone about my great and unfathomable mercy. Matagunang Domingo human sa Easter, yung pagsaulog sa pagkabanaw sa itong Ginoo, sa ulugon yun ang maong isaulugan no, sa Diyos nung kaluoy. Naisip usa ka alagad, kinahanglan magyud tumanon ang amo ba, no? Kinsa itong gialagaran, ang Diyos. Ang kinahanglan gyud tumanon. Mo nga itong simbahan naghatag og bilinining pagsaulog sa Diyos nung kaluoy. Ato ra bang hinumduman nga tungod baya gyud sa kaluoy sa Ginoo kita gitubos, kita giluwas. Kung wala pa maluoy ang Diyos kanato, wa gyud tay katubsanan. Watong basahon ng Juan 3:16 ay kinirabang tekstuha, gamay pa kuha ni, sige na kung kadungog. Dili pa ko usak ka apologist nga Katoliko, sige na kung kadungog. Sa panahon pag yun nga niagi kong kabugnaw sa akong pagkakatoliko, sige na kung kadungog nini. Kasagaran yung mapugnit nining tekstuha nga itong mga igsuong nahimulag, no? Our separated brethren. Kani hapit kay ita mahibalhin po ito uglaing pagtuo religion. Tungod kay sila mo ikukihan kay ining Biblia. Niad to God, wala yung kay kuka. Walo doon na day Bible Studies Katoliko. Dito ko nakakaton sa Biblia, una sa ubang kinuhuan mo na nga hapit ko mahibalhin. Yawa lang madayon tungod kay nakahinagbo mampugkog mga Katoliko gyud nga nakakaton sa Biblia. Nya akong gitandi ang ilang mga testimonyo, mas milabaw mo nang ilamon nang wag ko mo dayon og balhin. Itong basahon, no? San Juan 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Ang Diyos na higugmas kalibutan, tungod na ini ang iyang pugtukanak, iyang gipadala. Anong gipadala man? Kaya lagi kita naglunang mas kasalanan. Kinahanglan yun ipadala ang anak kaya mo may mutubos. May muluwas ka na to. Nga naman day, kung magpili day siya laing tao, no, nga may mutubos na to. Sa atong nakatunan, dili magud-igo ang usa ka bugtong tao lang sa kahimtang ba. Nga dili Dios. No? Mutubos. Kaya nga no, ang tao siyang kugalingon dili katubos. Ngano kaya nga itong hingsalan ang Diyos. Kung sa man ang Diyos, omnipotente, makagagawam sa ngatanan. Kunya, infinite. Di na masukod. Ang Diyos walay sukod. Di na ito na siya ma-measure. Nya kitang tao, doon naman tayo sukod. Doon naman tayo limitasyon. Atong hingsalan, way limitasyon niya. Atong kagalingon, diliigo. Makabayad. Ito sa Diyos, sukod kaya ang Diyos di man masukod. Kailangan ang value nga itong ibayad nga ito kanya, dili po masukod.
Sa laktod nga pagkaistorya, ang Diyos rin po'y makatubos na to. Nya kinahanglan magyud pulaan og dugo o manay gitudlo sa Biblia nya di man mamatay ang Dios. Siyang kung galingon kay espiritu man siya, unang kinahanglan magpakatao siya parang doon na siya kinayas pagkatao nga iyang gamiton sa pagtubos nato. Mao na. Una ang gugma sa Dios. Nya dili niya ni mahimo kung wa siya maluoy nato, di ba? Tungod sa iyang kaluoy, yan ang gihimo, iyang bugtong anak iyang gipadala. Ipakasama sa tao. Ya ato pang gibugal-bugalan. Gani hangtod karon atong kanunay gibugal-bugalan. So unsang paagi nga atong gibugal-bugalan kanunay ang Ginoo. Ora ba ta kahibalo no nalimot pa kata. Sa mga higayon diin nabunyagan na tayo nya wala to ikinabuhi ang mensahe sa bunyag. Ang atong pagka-born again ba wala to puhi ipagayo. Yan ang mga higayon na atong gibugal-bugalan lang gyapon ng Ginoo. Kuri ba kaha kanang atong sign of Christianity, kanang atong panguros na manguros ta nya wala tutumana ang mensahe niya na. Usas but pasabot ra ba niya nang manguros ta nga gidawat nato ang pagtulun-an sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa may pagtulun-an sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Na, masum up ra ba nas 10 commandments. Kung gilapas natong napulo ka sugo. Na unsa man ay matawag nato. Sige kang panguros niya, huwag kang mutuman sa mensahe niya ng imong ipanguros. Baka ako na ba ang tawag niya na sumala sa Biblia? Di ba? Oo. Sumuna nga kining kapistahan karon no, sa Tiyustong Kaluoy, Divine Mercy, unta, hinaot ba taga, mapahinumduman tawag sa gyud ta? Kung sa mandayta, no, Kristiyano. So dapat magpuyo ta subay sa mga pagtulod ang Kristiyano. Nya moingon ang uban ato bagay igsoon nga gihimo man na namo. Gihimo man na tinuod bitaw no daghan kay gihimo ato mga igsoon nga mga dili Katoliko, mga born again, Kristiyan ni Kristo, saksi ni Jehova, uban pa kanila no nga nagtuon ning Biblia, ilag yun ang gihimo. Gani nakadaig ta Ikhanan kanila nga atong giday kay nitabang sila sa kausa sa atong mga kaparian nga unta. Magpuyo batang malinawon. No, kana atong mga igsoon born again, lipay kay kuana nila kay daghan gyud sila kayong nahimo. Bisan tuod wala sila sa atong tinuoan sa pagkakaron kay namiya sila pero nalipay ta nila kay ilang matang gitabangan sa unsang paagi. Atong problema ron pananglit na atong mga igsoon ato sa pagtuo nga nalulong sa droga. Naunsa na sila. Ang ilang kinabuhi na maot na ba sa pinaagis mga influensya nga dili maayo. Apan tungod sila mga pastors, sa ilang mga nindot kay mga pagtulunan, binasa ang Biblia, daghan kayong nabag-o. Daghan kay kung nailhan nga mga buluyagong Katoliko nga ilang napabag-o. Pinagi silang mga maayo nga mga pagtulunan nga kinutlo sa Biblia. Na nga pasalamat nila ilatang gitabangan. Pangasuking tig paminaw, doon na tayo pahinumdum po ninyo mga Katoliko kaya naraba tayo nadunggan nga medyo doon ay dili maubang nga baruganan ba sa pipila nato mga Katoliko nga wala ra ba yung nagitudlo sa itong simbahan nga ato-ato ra ng buot-buot. Kanabang allergy ta og mga laing relihiyon nga dili gali nato hapit pasakon sa itong balay na ato-ato ra ba ng buot-buot wala ra ba yung nagitudlo simbahan. Sa Vaticano II, ako man ang nahinay-hinay basa ng dokumento, Vatican II. Kinahanglan ra ba yun nga maayo ang atong relasyon nila. Kaya nga atong Santo Papa, the late Pope John Paul II, nagingon, kinahanglan nato yung patunhayon kanang gitawag og dialogue of love. Dialogo sa gugma. Kaya kung atong mahimo na tingali, o di lang kay tingali, maog yun. Hinay-hinay manumbalik ang atong tinuod nga panagiusa. Ang nahitabo lang gud nato no sa atong panahon karon mga suking tigpaminaw, wala lang ma-perpekto ba ang atong panagiusa ba. Tungod kay daghang kay mga rason. Daghang kay mga hinungdan usa ni ini kining kapakyas nato sa pagtudlo bastong kinuhuan.
sa tibuok gayud. Gani pipila sa itong mga kadagkuan ni angkon nga na nagmakulang sila sa pagtudlo nato mga Katoliko. Nagyo ko ebidensya na wala na ko padalang libro diri PCP2 katong Second Plenary Council of the Philippines. Namo ko'y dokumento na katong tigom sa atong mga kaobispuhan ito sa kauluhan. Dinilang gitunan unsa kay problema sa itong simbahan. Dinila po gitunan unsa ang sa itubag, sa solusyon. Iangkon jud atong mga kaobispuhan nga sila nagmakulang. Kani, ito na ko'y nabasahan nga kinahanglan ato ning kurehean. Kani atong gihimo karon dinhi nga doon na tayo tulumanon usa ni siya sa atong pagtabang kanila. Sila galisod gyud po, di nato tabangan wa gyud. Punan pa nato dili ta magkugi kita mga Katoliko pagtabang kanila. Wa gyud. Padayon ang atong panagbahin-bahin. Dili ra ba gyud na mo'y gustos Ginoo nga padayon tang magbahin-bahin, no? Kay sa Juan kapitulo 17 tuling 11 unsa may giiskutan sa atong Ginoo. Atusang pakliyaw ng atong Biblia, no? Suking tipan nila. Juan kapitulo 17 tudling 11. And now, matod pa sa atong Ginoo. And now I am no more in the world, but this are in the world. And I come to thee, Holy Father. Keep through thine own name those whom thou hast given me, that they may be one as we are one. Karon nga sila mausa, maingon nga ikaw ako usa. Particular kang ginawa ng panagiusa. Yung sa may nahitabo na turon. Nabahin ta. Dagdag kayo mga hinungdan. Kano nabahin ta? Sa niini, kining dili lagi man nagsama nga itong pagsabot sa mga nahisulat sa Biblia. Mauna nga nagkadaya po na itong tinuhuan. Kaya naman po tayo right mo mamili o kung siya itong relihiyon. No? Pwede man ta mubiya, pwede ta magtukod po gato Gunya, mahulagi, kining atong gihimo karon diri una pa lang nino dinhi sa bawang istasyon. Ato lang gi-plaster ninyo unsay dagan atong tulumanon ba. Nga atong isentro ang babae nga espirituhanon. Santa Maria ug ang simbahan. Mga igsuon, ato na ning sugdan hinay-hinay gayud, no? Although ihatag nato ninyo ang background. Sa Genesis, unang libro sa Biblia, Genesis kapitulo 3 tutling 15, ang gitawag nato ni Proto Evangelium, no? Unang mayong balita. Anong mo ingon tag unang mayong balita diri sa Biblia? Kaya unang libro ko sa Biblia, no? Genesis kapitulo 3 o uno ino naguna, dos napay dos ay haang 3. Pero kining Genesis 3:15 mo man yun yung mayong balita nga kinahanglan mo focus kita nini mga suking tigpaminaw. Atong yung isentro bagayo ba? Atong tagag takong pagtagad. Kay human mahulog ang unang tao Adan ug Eva. Doon na dayo'y mayong balita ang gipadala ang Ginoo. Gipahibalo kanato. Ngayon unsa man mayong balita atong basahon. And the Lord said unto him, Therefore, whosoever slayeth Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold. And the Lord set the mark upon Cain, lest any finding him should kill him. But before ana de, no, kung nabasa man Genesis 4 verse 15. Sipyat day ko. 4 man to. Ang 3, diri day before, no. 3:15. Kingon. I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Unsa kuno? I will put enmity between thee and the woman. Nga
magkakontra o magkaaway ang bitin ug ang babae. Kinsa man ang bitin nga gipasubot dinhi, no, kung atong itaas pagbasa yun chapter 3 verse 1 up to the last verse gyud sa mong chapter 3 sa Genesis. Ang bitin mo man ay nagrepresentar o nagpasabot sa yawa ang katong nitintal sa unang ginikanan na to, Adan ug Eva. Giingnan ng yawa ba sa Dios magkaaway o magkakontra. Ikaw bitin ug ang babae, gunya ang imong kaliwat ug kaliwat sa babae mao gyapon adunay panagkumbati ba, panag-away mahitabo. Kining panag-away o gera nga gipasabot dili ni kanang physical o tawhanon nga away, espirituhanon kini nga away no mga suking tigpaminaw tali sa evil forces ug ang mayo nga kini bang force. Ang mayo ug ang dawtan mo ay gipasabot ni ang mag-away, kumbate. Gisgutan din lagi nga ang manguna sa pagpig-away siya wa maong babae. Kinsa maning babae gipasabot ang mga suking tigpaminaw. Mao ra ba ni gitumbok sa tung tulumanon? Kinsa maning babayhana ang gitumbok nga makig-away siya wa, o kinsa man puning kaliwat sa babae ang makig-away po sa kaliwat siya wa. Mao ni ang atong istudyohan kung kinsa, no, pagasuking tigpaminaw. Na kung atong unahon-unahon bagayo kung kinsa ning babayhana dili man lisod, dili lisod ang pagpiho, no, pangita ba kinsa ning babayhanang gipasubot na makig-away siya wa. Sa laing pagkaistorya makigbatok sa dawtan, hindi yun patintal sa mga tintasyon. Ug kinsa man po ning kaliwat sa mga babae nga makig-away gyapon sa kaliwat siya wa. Kung atong dalion yun iba pagtumbok sa pagluwas o pagpadala sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, napadala bagud to niya nga automatic ba nga wala siya gigamit, di ba? Inoon mahimo man sa Dios nga luwason ng katawhan kung iyang gusto nga walay gamit-gamit o kung sa'y gamito niya diya, no? Diretso, gigamhanan man siya. Pero the reality is ang kamatuoran nagtudlo ka na to nga ang Dios naggamit og usa ka, yun sa man paghiabot sa atong Ginoo, yun sa man pag pakataw sa atong Ginoo, yun sa man mga suking tigpaminaw. Ang tubag mao nga ang Dios nagagamit og babae, diba? Nisulod siya taguangkan sa kababae. Isa mang babayhana, Santa Maria. Gani kung atong unahon-unahon pagayo ng mga suking tigpaminaw, ang Dios nagamit kalig babae sa pagtubos na to, pagpadala sa iyang bugtong anak unsa pagkakita nga mga matuuhon sa atong pagduol sa atong Ginoong Hesukristo. Dili baka maayo pud nga muhapit sa tabputan ni Santa Maria. Kaya ang Dios ni hapit gali, di ba? Pero I know nga lisod pa kayo ni Sabton. Labi na kung wata kabasaan ng libro nga The Glories of Mary. Hinoon ako lang pong pasidaan ninyo daan nga kanang libro The Glories of Mary, gibasa po na sa uban nato mga igsuong na himulag. Pero ikasubo ko nga mura o gilimayo pagkataltag, gilimayo pagkasabot. Ilang gigamit ang mga tudling sa mga libro sa pag-atake sa atong Ginoo. Noon katungod na nila, no? Pero hinaot nga unta kung nakadungog mo sa ilang mga komentaryo, andam sa bumaminaw sa mga katubagan, mga eksplanasyon gikan sa atong simbahan kay ato man ang libro. Kay ang mas
o may katungod mo pasabot niya na, siyempre ang tag-iya sa libro dili tag-iya. Sa mapananglit sa kanang balaod sa Amerika, for example, ang may katungod mo hubad niya na mga Amerikano kay ila man na. Dili kita pananglit ako sa Pilipino niya. Makig-irgo ko sa mga Amerikano. Kung sa man inyong balao do, ana. Oo. Yawa man ninyo. Basig, ingnon da nga, dili man na, amo man na. Kami may katungod pasabot, ana. Kinanausap. Ang atong libro, dapat kita mo tudlo, pasabot niya na. Okay man ipasabot sa uban, basta in harmony, in accord, no? Sa atua. Sa latod nga pagkaistorya, mga suking tigpaminaw, mahimong tuison ang atong mga libro. Hindi man na ikatingala, tungod kay si San Pablo nagpasidaan niya. Nga kining Biblia gani tuison. Unya, ang ikasubo pag yun nato, usahay kita mo'y mapasanginlan nga manunuis. Mauna nga kinahanglan yun nga dinhi sa atong pagtuo, idayag yun, iapil gayod ang pagpasabot sa atong mga doktrina o mga pagtulunan. Dili igo lang nga, igo lang tamasayod nga ang Diyos tulo ang persona, dunay kumpisal, dunay purgatorio. Dili igo ang pag-ingon ana, no? Kay pangutan-on man dayon nila, anong tuo mo anang purgatorio nga wala man na sa Biblia. Yan, naraba sa Pinadayag 22 nga kinsa itong magadugang magakuha silutan rabagi sa Diyos. Yan, ng pulong purgatorio wala sulod sa Biblia, so dugang rakunan nato. Mga suking tigpaminaw, kining atong tulumanon karon, unang pagbukas, dili pa kaita mo hatag ninyo og mga ditsug yung mga o detalyeng tubag. Murag background lang gini siya ang silbing main aning atong unang pagbukas. Para ma-encourage mo ba, kinahanglan day kung maminaw ani kay tubagon man din hiri ang mga issue about mga kalibog tus mga pagtulunan. Ato pong hisgutan din tungod kay ang babae o ang simbahan nagtudlo man nga sa tinuhuan gitukod ni Kristo dunay primero ministro kon prime minister. Kinsa man tong unang gihimong prime minister ni Kristo si Peter, no? Saint Peter. Kadtong pagtugyan ni Kristo sa mga Yahweh gingharian sa langit, kadtong gingnan si Peter, Pedro, sa ibabaw nining bato tukuron ko nga akong gingharian. Bisan gani ang ganghaan sa kamatayon dili gyud makabuntog. Ini. Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab nako sa langit. Ang imong itugot usab na ako sa langit. Kana bang paghatag ng mga Yahweh sa gingharian sa langit ngadto ni Pedro, hibalo ba taon sa background ana? Jewish kanang background? Kanang tugyanan ka sa mga Yahweh sa gingharian sa langit? Sayon na kayo, no? Basahan lang ang Isaiah o Isaias Kapitulo 22. 20 ngadtos 23. Ang tinugyanan sa Yahweh, pagkatawgon o amahan, kasi kinat sila pa, Papa. Papa. Dako ra ba kay issue ani mga suking tigpaminaw? Kinarabay mo ingon nga, dili mabasa ang pulong Papa, nga si San Pedro gitawag ni Kristo Papa. Sa Biblia. Gamay lang na akong pasiunan ninyong daan, tinuod, litra por litra, wagay mabasa ang gitawag og Papa si Pedro. Pero ako lang ipahibalo ninyong daan, kanang katuntag kamatuuran, duhabya nagkapaagi. Kanang gitawag na to explicit way of accepting a truth, o kanang gitawag na to implicit way of accepting a truth. Dili kay usap kapaagi mo dawat tag kamatuuran. Unsa man ang explicit way of accepting a truth, kanang imong gituhuan tungod kay mabasa gyud litra por litra. Ikaduha kanang implicit, imong gituhuan tungod kay gipasabot. Di ba? Not necessarily nga mabasa gyud ang litra, imong gituhuan tungod kay mo na gipasabot. Ingon na. Kay kung basahon gyud litra por litra para nako wa man gyud tinhuan nakaigo. Wa gyud, no? Kay kanang pananglit, di lang ko maghisgot og pangalan, no?
Doon ay mga igsuon nato nga nagtuo nga kana siya propeta o sinugo. Kanang tawhana na anay ngalan. Pero kung mangutana nila, mabasa ba nga kanang tawhana propeta sumalas Biblia? Dili mabasa ang ilang ngalan sulod sa Biblia nga propeta na sila. Pero nga nung nituo man sila, kay matod pa nila, gipasabot man nga propeta na siya. So dili di ay tanan nga kanang mudawat kag tinuod litra por litra gyud, na day kanang gipasabot lang. Bali, gani sila no, mga suking tigpaminaw nag-adapt niya ng klasyas pagdawat sa kamatuoran nga isag dili mabasa ang litra basta kay mo'y gipasabot tuhuan gyapon. Huwag mo po na atuwa sa sahit si Katoliko sama nang moingon nga pulong purgatorio tinuod dili mabasa sulod sa Biblia pero ang gipasabot na. Nya moingon tingali mo unsa mang tekstuha nga gipasabot nga naa gana. Well, hulatan ninyo kung maabot na tani anang tapika. Unsang mga tekstuha nga atong ikasuporta ngano nga naa gana ng purgatorio ang iyang gipasabot na asulod sa Biblia. Mga suking tigpaminaw, kini nga itong tulumanon medyo siguro alang sa uban pakaingon nga kinahanglan pa bagod na dili ba ka makahaling na og kapungot sa uban nato mga igsuon na himulag. Well, posible. Pero dili na may atong tumong. Dili na may itong tumong nga muna ilang bation. Ang ato lang katagaan po ta og higayon nga katubagan ni ang naghatag kinabuhi na atong tulumanon o nag-sponsor nato dili na ako isigutan ng ngalan kay di man magpahisgot. Ang nasabtan ako nganong gisuportaan atong tulumanon kay nawalagi sa pagtuyok-tuyok kuno nila sa radyo puro sumigid madungga nila ang mga atake ra gyud sa atong tinuoan. Wa may mga tubag kuno. Muna usas rinungdan nganong gisuportaan atong tulumanon kay aron pod nga madunggan pod ang atong side unsa ang atong mga tubag katinawon labot na sa babaeng gisgutan ng atong tulumanon, babaeng atong gihigugma. The woman I love mao ang simbahan. Pangasuking timpaminaw kining mga asoy nga nahipatik sa San Juan Kapitulo 2 tudling 2 kadto sa 10 kadto bang kasal sa kana din dunay kana bang ingnon talang selebrasyon sa kakasal nga adunay gihimong milagro ang atong Ginoo dili pa unta to panahon niya sa pagmilagro apan tungod sa influensya sa iyang inahan nagmilagro na lang siya, di ba? Sa hargo ninyo sa inyong Biblia, San Juan Kapitulo 2 nga namulong ang atong inahan nga anak wala na sila bino hutdan manggudog ikadalit nga bino ang kinasal nya sa ilang panahon ra babatasan ra gyud nila nga usa ka dakong kauwawon nga mahutdan gag idalit katus bisita sama ng bino mo giprotektahan ba ni Santa Maria ang maong kinasal nga di mauwawan kaya wala daghang bisita wala ikadalit nga bino gani nahinumdum ko atong usak ka sipala sa uban nato mga igsuon nga ingon sila si Kristo kuno palahubog kay kuan kini unsa na milagro himong daghan yang bino tong tubig ambot pasabot na sama rang gihubog niya tong mga tao napagilaing teksto na pero dili inanaw lang to pagsabot na ay mga interpretasyon nga dapat masayra nato sa mawong higayon iligali ta kaingon nga kadtong mga tao o kadtong ilang inom nga bino nga hubog sila niadto ato lang pahimugatan ba nga ang influensya ni Santa Maria ni atong higayuna may kalambigitan na sa ato unyang dagan sa pagpasabot ninyo may tungod sa pagtuong Katoliko kanang about intercession of saints pataliwala sa mga santos nga hangtod karon wala masabtis tong mga igsuon kay gihimo nila nga kakompetensya kuno ang mga santos ni Kristo kung dangup ta nila para nato mga Katoliko dili man na kompetensya
Kaya ang mahimo sa mga santos kausama ni Kristo. Kaya ang iglesia usa kalawas. Nahiusa ta diyan ni Kristo. Kung siya atong matabang, dili na maisip nga daghana o kompetensya. Nahiusa na diya sa himong pagpataliwala ni Kristo, so dili na sumpaki. Kung sa'y mga teksto niya, mahibawan niyo na destong tulumanon. Kanang mo, da Santa Maria, ampo mo kami, para nila sayop na. Pero pattern biya na, sa mas gihimo ni San Pablo sa Roma 15:31, sa diyang giingnan niya ang mga Kristiyano dito, iampo po ko ninyo, be. Itong higayuna, wa man siya mo diretsos Ginoo, iyang gihangyo itong mga Kristiyanos po dito, iampo siya. Gihimo niyang tigpataliwala itong mga Kristiyanos dito sa Roma. Pwede din na kanang mo sangpitag mga santos, iampo mo kami. Ang dautan lang kung mo sangpita nila ingon nga Dios kana lang kay di man Dios na mga santos. Pero ugigo lang ta maingon iampo mo kami. Tabang imig ampo awan ni dautan wala question. Gunya iapil nato dinhi kanang issue about sa larawan kay nga atong babae lagi ang atong simbahan nudlo nga kanang mga sacred images usa na sa makatabang sa pagpalaw mistong pagtuo. Pero ang uban nato mga igsoon lahi may lang sabot ana kay mga Dios kuno na mga idolos. Ang Biblia tinuod nagdilian na mga Diyos. Pero they don't know was lamasayod nga duha ka klase ang images, sacred ug idols. Dunay gidili ug dunay gitugot. Unsa mga teksto nga atong basehan ni ana pagkadaghan. Naara ba gyud na gani ang templo sa Dios dunay gyud mga larawan. Doon na po'y larawan yung gidili ang Ginoo ato na masayran. Unsay gitudlo sa Santa Iglesia, no, ang babae nga atong gigugma. Siya gitudlo, may tungod niya ng mga larawan. Kung idolatry ba na o kuwan. Kanang pagtabang lang, pagpalaw mistong pagtuo. Nalang ko'y gamayng sampul ninyo. Hatag ko gamayng istorya, no, napamantay panahon. Niyad to kung halimot ko sa itong adlawa to, niyaging tuig pa to. Ikaadto ko sa kabalay, nakasulod ko sa kabalay, yes, Pinyan. Pinyan na ito. Pagsulod na ko sa kabalay, nag-ayo ko, ako'y tuyo ba, ako'y pangutana, onda. So, wa pa ko pasudla sa mong balay, kita na ko, kana bang kalendaryo nga doon ay imahin? So sa kababae nga wala magsakto og sinina ba? Di po ta kaingon nga walay ikapalit og saktong sinina. Sa dagway lang daan di ka kaingon nga walay kwarta. Naagyod. Pero makaingon ka nga ano man taw na yung sinina oy. Wala usahay bugal-bugalan lang po sa uban mingon kulag panapton. Diyan buot na akong ipasabot mga suking tigpaminaw, dili lang kay niya ng instance ra. Punto nga ako nakakita niya ng glases mga larawan. Niya ang lalaki, kasagaran yun, makakitag sa kalarawan sa babae nga nagsuot o gilimayong suot, kanang paghagit sa kalaway sa kalalaki. Ito may but na akong ipasabot nga nang ako ning gi-share ninyo, no? Basi una, restong tulumanon mga suking tigpaminaw. Tungod kay, kung unsa gali makita nimo, kung unsa gali mensahe sa imong nakita, mo po na imo santops mong una. Kung law ay imong nakita nga imahen, law ay po na si mong una, di ba? Pero kung makakita kag imahen sa kabalaan, larawan sa kasanto, yan nakahibalo kas kinabuhi niya ng santuha, yan ang tawhana. Makahinumdum bukas mga maayong panig-ingnan nga gihimo niya na, di ba? Pananglit. Kita kas imahe ni San Vicente. Unya nakakita kas niya nakahibalo kas istorya sa history ni San Vicente. Nakabasa kas libro. Nikakita nimo sa iyang larawan, makahinumdum din kasi ang mga maayong panig-ingnan o mga gibuhat. Una makahuna-huna kag maayo. O di ba ka, makakita kag Santo Kristo, kanang krus nga larawan ni Kristo, makahinumdum kas mga kasakitan ni Kristo. So mapahinumduman ka nga, Kristiyano dahi ko. Dapat
magtarong na ko kay pagkamatyan ra bagong Kristo. Mao na mga pagtulon ang Katoliko nga gilubag por sa uban nato mga igsoon ilamang usbon. Ay, mingon sila nga akan ako ng krusipiho gihimo kuno ng Dios mga Katoliko. Og Dios kuno na. Yan ang mga larawan gihimong Dios. Lahi man nilang pagtudloan na. Ilamang tuison no ang atong mga pagtulon na mahitungod anang mga larawan. Dili ra ba gyud ang gitudlo sa Katoliko. Kaya kuwa ra ba gyud ko'y nabasa sa mga basahong Katoliko nga nagtudlo nga kanang mga larawan na to mga idolos na o mga Diyos. Gaala mo na ako gamay o ideya unsa ng Diyos. Kanang Diyos nagpresentar sa kabutang nga dili tinuod. Sama nang mayong kapusil-pusil kay dili tinuod pusil. Doktor kay dili tinuod doktor. Inanapod kanang Diyos giisip nimong Diyos nga dili tinuod Diyos mao na Diyos. Ang larawan lang imong pag-ila pero dili Dios, larawan lang dili na Dios. E kung mayong katanang larawan Dios na. Dili lang gani sa istasyon no, yung mga daghang larawan diri nya. Mingon din kag Dios na. Dili biya pud maayo na. No. E gani ato mga higala nga mga dili Katoliko makasulod ka silang balay na pala mga album. Pala mga larawan. Pero pangutan-on nimo sila Dios ba na? May sila dili. Nganon dili man kay wa man nila ilhang Dios. So dili Diyos. Sayo na po itong larawan. Mula ni pasiuna na ako ninyo mga suking tigpaminaw. Kaya na itong mga larawan, dili na mga idolos. Kaya wa man na ilhang Diyos. Yaon siya mga prueba niya nas Biblia. Ako ramong ingnon niya po. Dinis itong tulumanon. Mga suking tigpaminaw, hapit na pupos sa katong tulumanon. Ini atong pagbukas. Doon ako'y pisahon ninyo nga sitas San Lucas 1:48 kadtong napuno sa grasya ang atong bahalang inahan sa pagtuo full of grace matod pa sa kaanghel sa Lucas 1:28 namulong siya sa Lucas 1:48 For he hath regarded the low estate of his handmaid. For behold, from henceforth all generations shall call me blessed. Tanang kaliwatan mo tawag ka na kong bulahan. Sa unsang paagi na natuman sa itong panahon karon nga nagtawag tagbulahan ni Santa Maria. Sa Santos nga Rosario, natuman ang ibalik-balik ang pagkabulahan ni Santa Maria. Yet, wala na masabti sa atong mga igsuon nga nahimulag. At ang iyang atong detalye niya na sumabot nga mga higayon. Pangasugin tigpaminaw mo hatagtag kining kanang panamilit no ani atong pagbukas ng tulumanon. Ang atong ihatag ninyo nga panapos mao ning mosunod. Proverbio 16:17. If the man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. Kung ang paagi kuno sa tao makapahimo sa Ginoo, mahimo niya ang iyang mga kaaway makikiusan na kaniya. Hangtod sa sunod segment no o bahin nimong tulumanon no ugma sa samang oras no ug istasyon. Kining ubos niyong isuon Shelbert Dundoyano Senior alias Veritas Moingon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.